Easter natong tanan, malipayon nga pagkabanhaw sa atong Ginoo. Mao kini ang sentro ug dugukan sa atong pagtuong Katoliko Romano na si Jesus nabanhaw. Matod pa ni San Pablo sa 1 Corinto 15 versikulo 14, ningon siya, kung wala pa banhawa si Jesus, kawang ang atong pagtuo o kawang usab ang pagwali namo bahin sa pagtuo. Busa kita muila nga importante kaayo ang pagkabanhaw sa atong Ginoo. Kay kini nagpaila usab nga ang atong kinabuhi nining kalibutan na nagpaila nga adunay laing kinabuhi. Nga ang atong kinabuhi preparasyon lamang sa laing kinabuhi nga makig-uban sa atong Ginoo. Matod pa bitaw sa usa ka philosopher na si Epicurus, ningon siya nga ang kinabuhi dinhi kalibutan na matapos o bisan gani ang atong kalag adunay katapusan o dili sa mutuo na adunay laing kinabuhi. Usa dili kita mo apil sa pagtuo ni Epicurus tungod kay siya wala man magdala sa kamatuoran. Ang kamatuoran sa pagtuong Katoliko Romano mao nga kita mamatay hining kalibutan apan ang atong kamatayon dili katapusan kundi sinugdanan lamang sa lain nga kinabuhi. Nining kinabuhian ang atong kinabuhi diya sa kamatayon mausap apan dili matapos. Inapunta nga kita makaila sa kaimportante sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Kaya iyang pagkabanhaw kadala o kinabuhi anang kanatong tanan. Atong ihalad o ihatag ang atong pagtuo ngadto sa atong manunubos. Kung ikaw na namati na kung karon naglantaw, imong buktan ang pagtuo nga kining kamatayon nining kalibutan preparasyon lamang sa lain nga kinabuhi tungod kay ang atong tinuod nga Pinoy-anan mao man gayon ang pagpakig-uban sa atong manunubos. Happy Easter natong tanan, ilawon nga atong matunan ang lawong nga pagtuo nga niining kinabuhian kita gidasig nga mag-usab sa atong kinabuhi tungod kay ang pagkabanhaw ni Jesus mao may usa ka pagdapit aron ato usab nga usbon ang atong mga kinaiya ang pagkadautan aron kita mamahimo gayon nga timaan sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Atong dalikan ang pagpakasala aron sa pagkabanhaw ni Jesus kita usab mabanhaw gikan sa atong mga kasalanan. Happy Easter! Alleluia, alleluia, alleluia! Nabanhaw na ang atong Ginoo.